Mabungahong kabuntagon mga igsoon, kumusta mo diha? Mag-live na ta, pasensya nga medyo delay no, nadugay ta karon igsoon. Ganina ron ta ko mag-live pero na mga gibuhat nato no. So karon pa mi naabot igsoon. No? So ako sa ni-share atong live. Shout out Pastor James watching from Tagbilaran City, kababayan ra nako ni day. Sano? Richard Neil Namok. Okay? So, anyway, again, ako sa ni-share atong live igsoon. Kumusta rin mo diha, no? Lain na pod nga kabuntagon, lain na pod nga higayon, nga gitugot sa labaw makagagahom, aron mamalandong ta sa iyang balaang pulong. Laing kahigayunan, laing panahon, dili ta ng tao makadungog karon sa pulong sa Ginoo. Dili ta ng tao karon makapamati, na chance nga makapamati, makapamalandong sa pulong sa Ginoo. Apan kita gitagaan ta karon og higayon sa Ginoo igsoon nga mamati sa iyang balaang pulong. So, again, sa kanunay mo kung nagampo ninyo, ako ginanggi balik-balik igsoon, nga naamo, kamudiha nga nananaw, kamudiha nga naminaw naamos maayong kahimtang, maayong panglawas, nya duol mo sa Ginoo. Shout out Brad Sai Casas, may buntag sad brother. And then maayong buntag, today is my birthday. Thank you sa imong pulong. Okay. Happy birthday rin, no? A blessed birthday to Sister Laika Rojas. So, pila may edad ni mo, sister? Ingana, kagidugayon, no? Grabe, no? Kataas nga tuig. Nga giampingan, gipangga, kagisapnay ka sa Ginoo. Kung naman kay nangagi nga mga pagsulay at panakasurvive ka karon, you are victorious kay gitabangan ka sa Ginoo. Again, a blessed birthday, Sister Laika Spilido to? Rojas. Okay, praise God. So, since nag-start naman tayo igsoon, pwede na mo mag-mention sa yung mga higala sa comment section kay mag-start na ta. Si Drill, good morning Pastor, watching from Hong Kong. Regards mi sa Hong Kong igsoon. Blessed to hear your live Pastor, taga Bohol Sabco. Okay. Thank you sister, God bless, God bless. And si Drill, okay, regards mi sa Hong Kong no kay ang Hong Kong jud memorable kay na sa nako og sa akong asawa igsoon. Nami mga memories diha kay diha mi gitagpo ni Lord unya gitadhana pa jud. Nya diha pud na akong asawa na buntis sa second time nga ning anha mi Hong Kong. Thank you sister, God bless, God bless kay watching from Bukidnon, Aloe Vera. So again, ako sa ning i-share igsoon before we proceed. I-share sa nako ni sa akong personal account unya kamo sa diha atong i-share ni ay ipakatag na tong pulong sa Ginoo igsoon mao ni nindot imarites karong adlaw. Praise God. Hallelujah. Ako ding shout out akong brother nga nasa Cagayan si Sam, sister nga nasa San Remigio, Cebu. Shalom, okay? So share na ko igsoon. Done sharing. Kamo na po na igsaw na itong i-share ang pulong sa Ginoo. And shout out guys tanang mga nagtanaw na to diha atong mga subscribers, okay? Atong mga subscribers ani nga page, thank you so much. Shout out ninyong tanan unya. Ang uban ningingon ba nga unsa ko na pag-subscribe wala sad ko kabalog unsa ni nila pag-subscribe basta ang mga subscribers ani mga igsoon mailhan na kay at the end sa ilang name na sila green heart. Okay? So, shout out tanang mga followers, new followers, welcome kayo mo ani nga page. Ato aning tanan. Wala ni angko na ni igsoon and then thank you so much ato mga followers nga nag-invite sa inyong mga friends to follow our page. Atong mga avid viewers, avid listeners, mabungahong kabuntagon. And shout out to Sister Anne Marie Copper watching from Australia. God bless sister. Thanks for watching. And April Jamie. Murag kaila man ko ani. Watching from Pitugo. Sister, thank you for watching. God bless Pitugo. Okay, daghan dia nakaanha ko da igsoon. And to Edison Padin Bellesa from Noknokan. Okay. God bless igsoon. And akong gi-shout out na mga OFW diha, mga naka-permanent residence na, mga seaman, mga seafarer, shout out namo sa akong prayer gyud. Prayer gyud ko makatabang kanunay ninyo. And
Shout out sa tanang mga piniriso dia, Lumbia City Jail. Shout out to Brad Ongas. Ako mga brad dia, ang worship team dia, nga mga acro, shout out. And also shout out to Medina Municipal Jail. And shout out to Cebu City Jail. Bahay ni Kuya, ako mga brad diha, no? Long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo, samtang napay gininhawa na ipaglao mga igsoon, dili babag ang selda nga dili mo tagaag hayag nga ugma sa Ginoo. Amen. And shout out to Brother Ralph Bitonio Galaneda. Regards ko brad sa imong tibok pamilya diya sa Cagayan, sa imong mama nga lami kay muluto atong nangaon ta diha, og salamat tanan. Okay? Og sa imong sister nga si Joanne po tanan, yung anak diha tanan no. Family, mga siblings, no. Cagayan de Oro City ang mga followers na to diya nga tigdaghana no. Shout out. Again, shout out na Talisay City Jail, Toledo City Jail, tanang piniriso, madagko o magagmay prisuhan. Shout out ninyong tanan, naamos kong dughan, kabalo na mo ana. Naakot namos akong pagampo kanunay. Shout out Brad Aris, shout out Brad Rains, Brad Kenneth, okay? And manghod ni igsoon ni Jomar diha, okay? Mga lunglib si kayo. And shout outs to ng mga jail officer, tanang mga warden and security guard, tanang mga higalan to sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Air Force, Philippine Coast Guard. And shout out sa tanang mga classmate na ko sa Bureau of Fire Protection nga wala nagpulis kay nagbumbero. And shout out also, of course, akong mga higala nga kapulisan diha Campus Menya, Cebu, Tagbilaran City, Barracks, akong amigo nga mga hepe, and belated happy birthday sa akong suod nga higala nga duol sa dughan nga hepe sa Antiquera Police Station, si Police Captain Jasper Reyes, no? And then tanan among hepe dire og di ay nasaag dire akong amigo, akong classmate sa ni kauban ako sa thesis nga dool sa niskong dughan, akong amigo nga pulis nga naa na-assign sa Inabanga, si Brad Sir Wawi Hoso, ning tanaw jud kagkalit di bay. God bless bay, naka sa akong prayer, kabalo na kada ano, priority na ako na akong mga classmate, akong barkada. Iyampo gali na ako nang di kaila kamo na ba. Amping na bay. Okay, naka sa akong prayer. And shout out na ko ang tanan si Police Captain Albert Sator nga hepe sa Antiquera Police Station, og si Major Onyot Introliso. Major naman to, bago naman to siya yung graduate. And to one of my classmates also, Police Captain si Renan Romulo, Major Ray Olar of Loon Police Station. O kisa pa'y uban nga mga hepe nga ako mga kaila, akong amigo. Okay. Si Police Captain Sir Milioria, Brad Ams, Brad nako. And shout out nako ang tanang mga brothers and sisters of Alpha Kaparo around the world, no? Different council, different chapters. Siyas, Captain in Arms, tanan, long live, kanunay mga igsoon, og dili lang ta, magsigig-singgit, og long live, ipataas, ginatong Ginoo, kay walay mahitabong long live kung walay Ginoo. Ang sikreto sa taas nga kinabuhi, mga brad, kung atong ipataas ang Ginoo. So, dili mo ipik ang atong sigig-singgit, og long live, kung ang Ginoo, gipawahin na to. The secret of life extension, si Lord. Amen? And, okay, long live, brad. Good morning, Pastor, watching from Canada. Jensen Pride. Taga Jensen siguro. Kung asawa sa igsoon taga Jensen, kabalo na siguro kana. Praise God. Good morning, Pastor James, and to your family and friends and followers. From Maria Lesanere. Praise God. From Cagayan, Mindanao, the city of golden friendship. Okay? Shout out din na akong tanang mga followers no sa Davao, no? Daghan po kayo na diha. Shout out also to Brother Lord James Talingting, one of our subscriber. Mayong bundag pastor, shout out sa akong Paris nga si Laika Rojas. Bitanaw man naaman siguro na nagtanaw. Lagi katong nag-birthday. Ako na siyang great brother. O happy birthday from Carmen, Cebu. Okay, again, happy birthday Sister Laika from your husband, your handsome husband, Brother Lord James Talingting. Nga naa sa gawas. Okay? So, this time we have 68 viewers. Ang uban wala pa kabantay. Again, ato ang 183,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Shout out. Okay, let's pray. Anyway, ang atong topic karon igsoon is intention, motibo nato. Okay, mao ni atong isgutan, atong balikon ni igsoon, atong kuan ba kay labi na karon igsoon nga nagkaduol ng eleksyon. Daghan na pod kayron maayong tao, no? Daghan na kayron manabang.
Daghan na kayron mo voluntaryo bisag wa ka nagpatabang mo kalit lang og ano mamaayo mabultan og kalit ba no. And then aside from that igsoon nowadays daghan jud kay mga tawo nga ning buhat og maayo sa iyang isikataw, mga tawo nga ning tabang sa iyang isikataw no. Kay mao man gid ni kita mga igsoon, mga katawhan, gusto gid ta mo buhat og mga butang nga malipay sad ang mga tawo sa tong palibot. But mao lagi na ang atong topic for this morning is about motibo or intention nato. Why we do that, no? Nganong gibuhat nato? Nganong ato ni siyang giplano? Nganong ning tabang ta? Nganong ato man gyud ning gihimo igsoon? Unsa man gyud ang atong tinuod nga motibo? Amen. So mao na atong isgutan karon. So again, before we start to pray, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section, and don't forget to type at followers at highlights at everyone. Ano makabantay sila. Amen. So, shout out daw ko no. Shout out Pastor James. Nagapiim ko nimo kanunay sa kayuhan sa akong pamilya. Okay. So kalimot man ko bad nung nagpiim. Daghan man ko kay actually igsoon prangkahan tamo no sometimes dili na ko matagad ang yung gipiim kay every day na daghan mo message nako tag 200, tag 100 ka pin daghan kayo usahay. Di na ko kuan bitaw nya malabyan ba no. So shout out Pastor James, nagapiim ko kanunay kanimo sa kayuhan sa akong pamilya kay bawo naka basi nakabasa ko ani. From Roel Aribalo. Thank you, brother. Thank you. And, okay. So, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Igsoon knowing, wala tayong mahimo kung wala siya. And then, again, sa mga bago pa lang followers, igsoon, nga naani, nagtanaw, ako mong paibawon nga wala tayo gipataas relihiyon dire. Wala ta ng daot, wala ta ng hilabot. We respect all religion. And me as one of the PNP life coach, dili sad nako i-mention gali ang simbahan nga akong gidala. Dili ko pwede igsuon manasmag og laing relihiyon or laing tinuhuan no. Kundili I respect all religion. Yeah. Ilha kong gi birahan karon kay mao lagi ni okay wa po koy pakialam kung unsay lang isulti na ako basta ako tinudan-nay niya ako igsuon. And I respect all religion, and for me ako lang gipataas ang ngalan sa Ginoo. Amen. So let's pray. Father in heaven, we come into your presence with a humble heart this time, Lord God. We acknowledge your presence this morning sa among pagabuhaton, amo kang gi-invite, amo kang gi-welcome, Lord God. And let your Holy Spirit, Lord God, mupatunga sa among pagabuhaton karon. Ginoo, salamat sa laing higayon, laing panahon nga imong gihatag kanamo nga mamalandong na usab kami sa imong balaang pulong. Daghang mga tao karon Ginoo sa lain-laing nasod, lain-laing sulok sa kalibutan nga gusto makadungog sa imong mensahe. Apan wala sila'y higayon, wala sila'y panahon. Apan bulahan kami Ginoo because this morning gitagaan minimog chance Ginoo. Gitagaan minimog another blessed opportunity to meditate your word, Lord God. Salamat kayo Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan, and Lord, this time ako nagaampo nga imuang limpyuhan among kasing-kasing, himo aming takos mamati maghisgot sa imong pulong. Tagay usab kami kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, willing mudawat og correction, nya dili lang maminaw, musunod usab, kay naa sa pagsunod ang panalangin. Ang milagro naa sa pagsunod. And Lord, tagay mi kaalam nga langit nun, kay nasayod kami nga dili na mo matugkad ang imong pulong gamit sa tawhano na mga kaalam. So Lord God, again, I pray, give us heavenly wisdom para mas masabta na mo imong pulong, and i-bless tanang nagtanaw karon Ginoo. Tanan viewers karon bisan pa man ang mag-replay ani Ginoo niya, Ginoo imong ipabati imong gahom, ipabati imong presensya, imong ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God. Ikaw lamang among ipataas Ginoo, wala mi nagpasigarbo, nag-isa og relihiyon karon. But the only name that we lift up this morning is the name of Jesus Christ only. Wala mi nag-isa og simbahan. Ikaw lamang Ginoo nga mong gipataas kay way laing naghatag sa kinabuhi ibabaw sa cross sa Kalbaryo. It's Jesus Christ alone. So Lord, salamat Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. Thank you for the victory, and this is our prayer in the mighty name of Jesus Christ, our personal Lord and Savior. Amen. Hallelujah. Praise God mga igsoon. So, start na ta. 80 viewers this time. Hi Pastor, maayong buntag. Salamat sa imong mensahe. God bless. Thank you. Tutor Kiara
Lakre. Okay, tutor naman. Mabini, Bohol. Okay, praise God. Hallelujah, let's start. So, kuan pa tong viewers karon ya, 81. Okay, sige lang. Sister Jeremy Baya, salamat sa Ginoo Pastor ning takna sa matahom nga kabuntagon. Pasalamat ko sa Ginoo sa akong pagmata. Aduna pa ko'y gininhawa unya gikan sa kinang walay bayad. Takto gyud kay igsoon, sakto gina. So let's start. Hallelujah. Ang ato ang teksto igsoon makita sa Panultihon 21:2. Matod pa ni Haring Solomon sa Panultihon kapitulo 21 versikulo 2 nagingon dire. Bisan pag naghuna-huna ka nga ang tanan nimong gibuhat or tanan mong gibuhat husto. Okay? Apan timan nga hukman sa Ginoo ang imong mga motibo. Again akong balikon. Panultihon 21:2. Bisan pag naghuna-huna ka nga ang tanan mong gibuhat husto. Apan timan nga hukman sa Ginoo ang imong mga motibo. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So again, akong balikon ining taknaa sa kabuntagon, maghisgot ta about motive, about intention. Amen. Nagpahinumdum kanato igsoon si Solomon ning taknaa sa kabuntagon. May tungod sa ato ang intention, may tungod sa atong motibo kung nganong gibuhat nato ang usa ka butang. Amen. No? Kaya of course kita mga tao, ang ato man jung tinguha, no? Wala man gyud tay tinguha igsoon nga magbuhat ta og makadaot or mga magbuhat tag dili maayo sa isig ka tawo nato or sa atong kagalingon. No? Labi na kung nanatay buot og nanadyo tay buot igsoon, ang ato jung buhaton makaayo gyud di ta mo buhat og mga butang nga dili maayo, no? So mao lagi na, no? Ang uban mutabang sa ilang sikataw, no? Basta daghan tag buhaton nga maayo igsoon, no? Sa atong pamilya baron, sa atong isig kataw, sa atong silingan, no? Mitabang ta, basta daghan tag gibuhat igsoon nga maayo. Even today igsoon. Natay mga pangandoy, no? Natay mga tinguha, natay gibuhat karon sa atong kinabuhi nga isip pagpangandam sa hayag nato nga ugma, no? Natay gibuhat and of course ang atong gibuhat again maayo gina. Apan tanawa ang next line igsoon ingon diri si Solomon. Apan timan-i nga hukman sa Ginoo ang imong mga motibo. So naay word diha nga hukman unya naa poy motibo. Again, hukman unya motibo. So kung ato ni siyang pamalandungan ug maayo ni ato siyang mas palawman igsoon. Kung ato siyang sabton, si Lord igsoon, dili kayo magmatter niya ng unsa ka maayo sa atong gibuhat. Kung ato ni siyang palawman, palapdan, sabton ug maayo, igsoon. Ang Ginoo di ay nga atong Dios. Dili kayo siya ma-attract or basta-basta ma-impress sa maayong buhat sa tao. Dili basta-basta si Lord mo believe kung nasa'y makit-an nga mga anak niya kuno nga nagbuhat og maayo. Kung dili naa siya unang nagtan-aw sa atong motibo. Nay-word nga hukman. In other words, in everything, okay, we do. Okay? Tanan natong gibuhat nga maayo, hukman sa Ginoo, no? Bugat kayo, hukman sa Ginoo ang atong motibo. Susihon niya ang atong motibo o sisahon niya ang atong motibo. Ngano mang gibuhat na to na? Nganong imong gipa-eskwela na siya? Nganong nitabang ka niya? Nganong naghatag kag bugas? Nganong imo siyang giboluntaryo nga gitabangan, gitagaag kwarta, gitagaag grocery? Okay? No? Nganong imo siyang giadto niya imong giingnan nga ayaw na lang na akong baylo, hatag na to nako nimo. Ayaw na lang to kalimti na to. Nganong ingana man? Okay? Unsa man gyud ang tinuod natong motibo? Unsa man gyud atong intention nganong ning buhat anang butanga, nganong ning buhat tag maayo sa isikataw nato, nganong ning tabang ka sa isikataw nato igsoon, unsa man gyud ang atong tinuod nga motibo?
Tinuod nga intention. Abi yung mga igsoon mauni. Ang mga tao dili na kakita sa atong kasing-kasing. Ang mga tao, even me, dili ko kakibaw, dili takibalo sa intention or motibo sa isig katao nato. Nganong ning buhat silag maayo. Nganong nitabang sila. Apan si Lord sa Ginoo dayag tanan. Tanang pinit at even ang pinitik sa tong kasing-kasing kabalo si Lord. Og si Lord ning ingon sa igsoon sa iyang pulong, matud pa ni Haring Solomon, hukman sa Ginoo ang atong motibo. Amen. Hukman, no? Bugat kayo, hukman ang atong motibo. Nganon ni buhat ana. Kung ang atong gibuhat, ato nang gibuhat igsoon niya, ang atong motibo putli. Din ang atong motibo igsoon para malipay ang Ginoo. Ang atong motibo pang Ginoo. Ang atong motibo para ma-please si Lord, dili para ma-impress ang tao. Ang atong motibo dili pakitang tao, then hukman na sa Ginoo. Okay? Hukman sa Ginoo kung sa atong gibuhat nga maayo. Ano, ang atong motibo kay ngano man inigtan-aw sa Ginoo sa atong motibo diha na niya ihatag ang resulta sa maayo natong gibuhat. Sa atong maayong gibuhat mo harvest bata og maayo or wala ba'y mahitabo tungod kay there's something wrong with our motives why we do that. Amen. Hukman sa Ginoo atong motibo kay ngano man i-bless ta or dili ta i-bless ni Lord nagdepende na sa atong motibo. Naay maayong harvest, maayong resulta sa atong maayong gibuhat sa isikataw nato. Depende sa dayna sa atong motibo. So nagdepende sa makita sa Ginoo sa atong motibo. Kung makita sa Ginoo nga oy, ning buhat ni siya ingani. Nitabang siya kay mulansad siya, mo file na siya candidacy. Maayo na siya nimo kay nakita sa Ginoo maayo kay siya ning tabang ning voluntaryo siya kay naa di ay siya gusto nga in return nga ibalos sa iyang gitabangan. Okay, maunay mga motibo nga gitan-aw sa Ginoo nga dili nato makitaan. Og di man igsoon hukman ta sa atong motibo. Ang gusto ipasabot sa pulong sa Ginoo igsoon nga either panalanginan ta or naay maayong harvest sa gibuhan natong maayo sa isikataw na to or walay resulta. Depende sa motibo. Depende sa atong intention nganong atong gibuhat. Sometimes, igsoon, magwonder ang ubang mga tao. Matinga, ngano man nga maayo man kaayo ko, ning tabang ko sa mga kabos. Diba? Nang hatag kog bugas, nang hatag kog grocery, nagpabaylo ko, wa na nako pailisi. Pero nganong wa may ning abot nako, nganong wa may panalangin, wa may grasya. Ako naman hinoy naglisod ron. Kung ingana ka igsoon, maybe there's something wrong with your motive sa imong gihimo nga maayong butang. Kay kung ang imong gibuhat, ang imong motibo para kay mayaan sa Ginoo, ang imong motibo kinasing-kasing, tinud-anay, putli, nga wa ka nag-apas nga balusan ka sa imong gitabangan, wa ka nag-apas nga imong gibuhat nga maayo sa sikataw nimo, in return, one of these days, himuan sa kagmaayo. Kung dili para nimo mutabang ko, kay ang naan ako gikan ni sa Ginoo, wala ko'y angayng ikapasigarbo, wala ko'y angayng ipanghambog, kay why ako, gipiyal rani ang tanan sa Ginoo. That is why I'm happy to help other people because the purpose, the reason why God blessed me with these things because for me to become a blessing to other people. Maunay mong mindset, igsoon din, i-bless ka. The more pag yung kapalambuon, pasinsuhon, panalanginan sa Ginoo. Nga naman, kaya nakita man sa Ginoo ang imong motibo, putli. Wala kay laing motibo. Wala kay negatibo nga nagpahipi sa imong kasing-kasing. Nganong ninghimo ka na. Amen? Kaya kung balik-baliko ni Igsoon, hukman sa Ginoo atong motibo. So prangkahan ta mo, dili basta-basta ma-impress si Lord, mo believe si Lord sa mga maayo natong gibuhat. Ang mga tao, igsoon, dali ra na ma-impress. Uy, mayuhang tao. Uy, kuan gini siya ba? Kaning tawanan, no? Dato siya niya. Wala gid siya nausab sa iyang pagkadato, matinabangon. Sure ba ka? No? Kita, dali ra ta ma-impress sa mga tao. Gihimo nilang maayo nato. Ay, salamat, hulog ng langit. Gidalhan, dyan may gihatdan, dyan may sabaw sa nilasay. Diba? Lipay ka. Pero waka kibaw nga deep sa kasing-kasing anang nagtabang, naghatag, naa siya'y motibo nga wa malipay ang Ginoo, nga si Lord ang nakakita. Amen.
Mao na igsoon nga again akong balikon. Ang ubang mga tao moingon nga dako naman kay enta kong tabang, nagsige naman kog hatag og hinabang, sigog padag kwarta, maayo kay kong gibuhat ana niya pero nganong naglisod man ko. Naglisod ko maybe because ang imong pagtabang igsoon naay something wrong sa imong motibo, pakitang tao ra di ay nakay giapas nga balikan ka puhon. Igsoon ang tinuod nga nitabang dili ka magunahon na og balos. Kay imo nang gibuhat kinasing-kasing paras kay mayaan sad sa Ginoo. Amen. Mo na tinuod igsoon. No daghan kayo ning buhat og maayo pero way resulta nga maayo, murag di malas may nahitabos lang kinabuhi nga naman. Kay yes nin buhat sila maayo pero ang ilang motibo dautan. Amen. Kay as what I have said, ingon din ang pulong sa Ginoo nga hukman sa Ginoo atong motibo. Motibo ta magdaog. Kung i-bless ba ta ni Lord or masayang ra ba ang imuhang gibuhat. Kay igsoon prangkahan ta mo nining kabuntagon. Kung mubuhat man lang ganita og maayo, unya nag-apas ta nga balusan ta anang tao nga gibuhatan tog maayo din ayaw na lang og tabang. Ayaw na lang pagbuhat og maayo kay sigurado ko 100% di ka panalanginan sa Ginoo. Sigurado ko nga dili ka muani og maayong butang igsoon nganuman kay ang imong gihimo na nimo naamang kay giapas. Suway igsuon pagtabang nga walay giapas. Suway igsuon pagtabang nga wala ka nangandoy og balos og balusan ka sa Ginoo. Amen. Amen ba? I remember one time na magyud ni akong asawa diri igsuon na gipahiluna diri. Diay nangayog hinabang diri igsuon kay love. Kay kuan kanang sakit sa kasing-kasing ang iyang bana. Dili na ko i-mention pero somewhere here in Clarin, sa Mua Clarin Bohol. So duha ka babae sila kay ang iyang rason ning saka na daw siya sa Office of the Mayor diri sa Mua. Shout out dahil to our beloved Mayor duol sa akong dughan, Mayor Engineer Eugenio Ibarra. Mayor, nakasa akong prayer kanunay kabalo na kadiha. So close kay ni Mayor Igsoon, humble kayo no. Magpa-pre-request, magpatambag pag no, engineer na siya. Basta, grabe taas kayo. Pero grabe ka mabuutan. And then, atong tayo maigsoon, katong duha ka babae, ning saka daw sila sa mayor's office. And then, pagsaka nila, si mayor wala dito. So, nakahunaw na daw sila nako, medyo ilado, manggod po ko diri sa muang lungsod, igsoon niya. Grasya sa Ginoo ilado, sad ta nga maayo, o ipakita, igsoon nga walay negatibo, bitaw nga feedback, himaya sa Ginoo ng tanan. Tingari sila diri, simbahan, ning ari sa balay niya atong time nagkuha ko sa akong anak. So mao inabdan ako nagistorya silang duha sa akong asawa. Pagtanaw sa akong asawa igsoon sa kana bitong resibo from the doctor kay gikan man to nagpa-check up sila. Daghan kayo klase-klase sa mga tambal kay sakit sa kasing-kasing niya grabe pila ka tambal igsoon pila ka libo. Yan ingon man to sila igsoon nga mangayon ta ko ginabang ma'am. Ana, nya ilang tawag sa akong asawa pastora mangayon ta mi ginabang. Nya atong time maigsoon apiki pud mi kay mura og kuan to siya kanang padung to sa birthday sa akong anak si Itski di ba bag-o lang nag-birthday akong anak unya nasan mi magprepare pa mi og kwarta atong time maigsoon kay dako-dako sa gasto kay mag-overnight mi sa resort palit og mga pagkaon unya basta so mao to mga igsoon nga niingon akong asawa hala kadako ba ning kuan ay dako kayo ang si tawagan na dako kayo ang kinahanglan nga kwarta nya wala jud ko'y kwarta dire nya ningon man to igsoon mismo ang katong asawa mismo duha man ka babae ang asawa atong naisakit sa kasing-kasing nga ma'am pwede lang bisag gamay bisag karon lang adlaw nga tambal kay anak lagi so ningon ako ang asawa nga pila man pud imong gusto bisag 200 lang ma'am. So, akong asawa, so nakahinumdum nga sa pitaka niya na ay nahabilin nga 220. 220 ito, Ikson, as in, wala na yung nahabilin. Kilain, 220. So, mauna nga, gihatag sa akong asawa, ang 200, sige, kuha din niya. Samtang naghatag siya, ingon siya, Lord, kay bawo ka, nga kaning sulod sa akong pitaka, mauna lang ni, unsa parang adlaw, napay allowance ni Itski, nag-eskwela, ang among anak, Ikson. So, apan tabangunon, Ginoo. Tabangan ako ni. No? Wa ko una-una nga balusan ko ano nila kay lisod pug kahimtang baluoy be pug kahimtang sila. So gihatag sa ako ang asawa igsoon ang 200 nga gaan sa kasing-kasing.
Ingon siya, malipayon jud kulab nga nakahatag ko. And then, ingon din tong gitabangan igsoon. Ang Ginoo na joy mag-igo, mubalos ni mo ma'am, or pastora. Abi yung mga igsoon, hatag siya, o pilay hatag, 200. Okay? Ming tabang akong asawa, igsoon nga gaan sa dughan. Ming tabang nga daang kaluoy gyud kay luoy kayo. Sakit sa kasing-kasing niya. Kanang adlaw ra mo tumar siya ano gihatag sa akong asawa niya. Gibilin lang tong 20 pesos kay may na lang 20 pesos gihatag ang 200. Abi yung igsoon ingon siya, dara akong gihatag ni maon lang jud ni akong nabili no. So gihatag sa akong asawa ang 200 igsoon. And then kabalo ba mo igsoon? Paglabay sa paghuman niya hatag ni ingon siya kulbaan man kulab. Ana siya akong asawa ko. Sagdi lang basin naibalo si Lord. Mao na to igsoon kay buntag man to. Ya mao na to nya init man kay to, mao to buntag nya ihaton na mo among anak. Ni uli mi nya naghigda-higda mi kadiyot ako ni higda ko sa gawas siya diri sa sulod. So naghigda-higda ko igsoon and then mala. Mata ko igsoon mga naa sa around kay mumata ko sa og matug kog hapon mumata ko alas 3 kay kwaon man ako akong anak alas 4. Mga around 3 PM igsoon. Kanang wala lang kanang mingsuway lang ko og check sa bangko ba video kay nalang ko i-check igsoon. So, abi yung mga igsoon. No, day, wala pa ko nag-check sa bangko igsoon na ako'y na-receive nga mensahe. Ani, sa page. Hindi lang ako i-mention. Na ako'y na-receive nga message. Kanya na siya ipadala amount for the ministry. Motong kuratan ko. Lo, unsa man iyang padala igsoon kay balo mo pila? 15,000. Kanya, gi-check na daday nako ang kanang kuan bangko. Pag tan-aw nako sa bangko igsoon ang sud kay sa bangko sa bangko is bang account na mo is 21,000, imagine. So kay nana day lain pud nga ning sud nga 5,000 no 6,000. So kuratan ko nang limbado kung balibo akong giingnan akong asawa, love tanawa. Ang imong gipugas, ang imong gitabang atong kabos nga nanginahanglan 200 ra. Tanawa ang bank account ako dahil gipadako bitaw. Gipadako kaya naman sa cellphone ko mag-check igsoon. Gipadako na ako. Tanawa. 21,000 plus ngano man hingkalit sa tanawa lagi lab no. So ako mong ingnon igsoon nga once mutabang tang kinasing-kasing. Mao na to impas na ang kuan itski kanang iyahang gastuhonon sa birthday. At the same time, napagyoy sobra para sa ministry. So, atong time mananagon migi. Then pila ka adlaw napagyoy nagabot-abot, natingami, napay nagabot-abot ka nanapod na kuyawa ni, no? So, kay ngano man tungod to kay akong asawa igsoon ni tabang mi nga kinasing-kasing. Nga wala mi nag-apas nga balusan. Ning tabang mi tungod kay ang nabilin nga 200 namo. Gikan tos Ginoo. Bisan 200 ra to katong gamay nga naa namo igsoon. Gipiyal tos Ginoo ning saad ang Ginoo sa Lucas kung kapiyalan ka sa gamay piyalan ka dagko gihatag namo gitabang ang 200 ang balik in how many hours igsoon mga 5 hours siguro to ago ang ning labay igsoon paglabay sa after 5 hours igsoon nahimong ang 200 nahimong 21,000 yan ay gamayng bungkig. So indeed igsoon si Lord naghukom sa ato ang motibo. Ang atong gibuhat nga maayo, gihukman sa ginatong motibo. Kung makita sa Ginoo nga atong motibo para sa kamayaan niya. Ang atong motibo kinasing-kasing gyud atong gibuhat ni nga maayo putli. Walay sagol pasikat pagarbo. Then i-bless ta ni Lord. Naay harvest. Amen. Natay maani nga pinasahi. Pilo-piloon. Imagine kadiyot ra kay oras ra. No? Ang 200 na himong 21,000. Nga man to, tungod kay ang katong pagtabang na mo atong kabos nga 200 kinasing-kasing. No? Ingon ko daw ng asawa nga kay lakon daw siya pagtabang niya. Kay luoy ka way kapadulngan. Pero igsoon tungod kay nalipay ang Ginoo sa motibo nato. No, nalipay ang ginawan si Lord, malipay sa atong motibo. Malipay sa atong intention, mahimuot siya sa atong motibo ug intention nganong ning buhatan ang maayo. Sigurado nga ipilo-pilo na kapila piloon 200 na himong 21,000. Di ba? Grabe. Sinati na ko na igsoon namo niaging mga simana. Oh, yeah, simana igsoon. Saksi ang Ginoo na minaw. Lain pog magamagama ko kilatan tani.
Yes, napod akong asawa na minaw igsoon. Samtang nag-istorya ko, no? So, indeed, si Lord nag-check sa atong motibo. And aside from that, igsoon, motibo. Kana po nga itong pagpagamit sa Ginoo. Parehan ako, nag-preach ko. Karon, online. Nagwali ko. Kung ang akong motibo igsoon for viewers only, kung akong motibo para musikat ko, kung akong motibo pangwarta igsoon, din dili jud ko gamiton sa Ginoo, dili ko epektibo igsoon. Pero nganong igsoon kadaghan testimony ani nga page. Daghan kay bulungan mga balatian nga naayo. Basta daghan kay mga nabag-ong kinabuhi. Ngano man na? Nganong na epektibo man ta tungod kay nagwali ta nga ngatong motibo dili kwarta, kung dili para sa kaluwasan, kung dili aron may maya ang Ginoo, kung dili aron ang naa sa sitwasyon nga lisod kayo, walay paglaom, magbaton og paglaom kung makadungog sila ning mensahe sa Ginoo. No? Nagpagamit ta sa Ginoo sa imong motibo pasikat. No, pasipsip ka sa pastor, pasipsip sa imong mentor, imong leader, di ka epektibo. Dili fruitful ang imong ministry kung ang imong motibo pakitang tao. Okay? Just to impress the people. Pero kung atong motibo para may maya ang Ginoo, fruitful kita, anointed kita. Ang anointing ni Lord dili basta-basta mo kanaog kung garbo ang naghari sa atong dughan or kung natay kung pasikat pagarbura ang atong tanan. Balaan ang Ginoo igsoon. Amen. Motibo. Again, si Lord dili basta-basta ma-impress sa atong effort. Bisan makita pa sa tao nga grabe kahago na to. Nag-abot na tong singot og luha. Grabe ta kapatay mo trabaho ron sa man di atong effort. Grabe ta nangandoy na ning kamot. Ug niingon ang mga tao, buutan na gini siya, grabe kayo. Ang tao pwede mo believe sa atong gibuhat nga maayo. Pero si Lord dili basta-basta ma-impress or mo believe sa atong gibuhat nga maayo. Ari siya nagtanaw sa atong motibo kung angay ba siyang may malipay. Kung makita sa Ginoo nga ang imong motibo sa pagbuhat og maayo, imong motibo sa pagpagamit sa Ginoo, imong motibo nganong nitabang ka sa isikataw nimo, imong motibo nganong ningtabang ka sa simbahan kay naman kay kwarta, kay ningtabang kintay ka sa alagad sa Ginoo sa ministry, no? Imo bang gitagaag mga material nga butang nga lagad sa Ginoo, tagaan na may uban mga dato kay tagaan lang nilang sakyanan ang mga lagad sa Ginoo. Na ako'y namit igsoon. Kuyaw kayo, daghan sila ba? No, ilang gitagaan nagsabot ang mga members nga sige ato ning tagaag sakyanan siguro kuyaw oy, ilang lagad sa Ginoo no. Pangutana, unsay inyong motibo nganong gihimo na ninyo? Once ang inyong motibo para sa Ginoo, dili makawang ang inyong maayong buhat. Apan igsoon pamina mo prangkahan ta mo kung ngatong motibo nganong ning buhat ta og maayo. Okay? Pakitang tao lang or para makita sa mga tao kung unsa joy kalaki nimo. Igsoon wala gyud nay resulta, sayang lang. Sumaypay dili na lang na nimo buhaton kay ngano man mahimong walay kapuslanan, walay padulngan ang atong gihimo nga maayo kung ang atong motibo wala nakapahimaya sa Ginoo. Apan kung makita sa Ginoo nga ang tanan nimong gihimo tabang ka sa ministry baron, dagko kay kag offering, way problema para sa Ginoo. Nakita sa Ginoo nga imo nang gibuhat para sa Ginoo gyud. Para mo tabang sa ministry. Kay imong gipangga ang alagad sa Ginoo. Or something basta ang imong motibo maayo jud igsuon, di jud ka magmahay. Kay kanang imong gibuhat pilo-piloon pa na. Unsa man imong maayong ibot pilo-piloon pa na ang blessing, ang pabor, maapil pa imong pamilya igsuon. I-bless ka ngano man ang imong gibuhat na lipay ang Ginoo. Once si Lord malipay, unsa dagingon sa balaang kasulatan, once makita sa Ginoo nga once malipay si Lord igsoon, ihatag niya ang tinguha nimo sa imong kasing-kasing. Once malipay si Lord sa motibo nimo, kanang imong gibuhat ng butanga, then i-bless ni Lord ang imong gibuhat, paboran sa Ginoo imong negosyo, imong trabaho, ang imong mga source of income, ipalambuon sa Ginoo. Ngano man nakita sa Ginoo nga ang imong gibuhat, maayo ang motibo. Ang imong motibo aron mahimaya ang Ginoo. Ingani ka-importante ang motibo, igsoon. Ingani ka-importante ang atong intention. Nganong ning buhat ta ana. Nganong ato ning gihimo. Nganong nagpagamit ta sa Ginoo. Unsa gyud ay ang imong tinuod nga motibo kay mao nay gitan-aw sa Ginoo. Once makita ni Lord nga nagpagamit kaniya nga imong motibo just to glorify the Lord, walay pasikat ni. Din matinga ka kay mabungahon ang imong ministry. Ang imuhang ministry nga gipiyal ni Lord kanimo karon mabungahon, unay mga kalag mo duol sa tiilan sa Ginoo. Anointed kayo ka. Nindot og impact ang ministry nimo igsoon. Ano man tungod kay na-bless man si Lord, nalipay si Lord sa imong gibuhat, gi-bless lang ni Lord ang ministry
nimo or ang gibuhat sa imong mga kamot. Ang imong effort gibless gibaburan sa Ginoo. Nga naman ang imong motibo igsoon para man malipay ang Ginoo, nalipay man si Lord sa imong motibo. Ingana ka importante igsoon. No? Naiuban mga no kanang ubang mga ning tabang bitaw mamuyboy lain man na no unsa man ang motibo nimo diay nganong ang tao nga motabang mamuyboy man namuyboy sila kay ilang motibo pang tao pero di man ka mamuyboy sa imong natabang kung ang imong ning tabang ka tungod kay kinasingkasing ning tabang ka igsoon tungod kay ang naa nimo imong gi-acknowledge nga ang naa nimo gipiyal ras Ginoo ning tabang ka para malipay ang Ginoo aron piyalan pa kas Ginoo kung ana imong motibo para sa kamayaan sa Ginoo di sad ka mamuyboy man. Apan kung imong motibo nga nung nitabang ka pang tao, pakitang tao, buy-buyo na nimo siya, labi na kung dili kabalusan og maayo sa imong gipakita nga maayo. Ingana maoy problema kung ang atong motibo dili maayo. Di pa gid ta i-bless ni Lord. Pero igsoon ti man akong balikon. Sige ngon dire. Bisan nagunahuna ka nga ang tanan mong gibuhat husto apan ti man nga hukman sa Ginoo ang imong mga motibo. Motibo kita magdaog. Yes, why problema na igsoon, maayo atong gibuhat. Everyday, nagbihimo tag maayo. Everyday, ning tabang batas si katawo na to. Daghan kay nalipay na to. Daghang ning bilib na to. Pero ang pangutana, ning bilib ba kahapod ang Ginoo sa atong motibo nganong ato nang gibuhat? Nalipay ba kahapod ang Ginoo sa atong intention nganong gibuhat nato na? Kung nalipay si Lord, praise God. Kaya ang imong gibuhat na ay padulungan na. Ang imong gibuhat dili na masayang. Kaya imong gibuhat na ay harvest mo ani ka og maayong butang. Apan kung ang imong gibuhat igsoon ang imong motibo nakit-an sa Ginoo nga nay nagpahipi nga dili maayo din walay kapuslanan, walay impact ang imong gibuhat nga maayo. Dili na i-bless ni Lord. Dili na paboran sa Ginoo. Mao na igsoon ako mong gi-encourage this morning. Namang gitay tinguha nga maghimo og maayo labi na nga mga anak tas Ginoo mga Kristohanon ta. Namang gyoy mga tinguha nato nga mutabang ta sa sikataw nato. Pero mao ni mga igsoon before ta mutabang, before ta magpagamit sa Ginoo, before ta magbuhat og maayo, i-check gyud nato una ang atong motibo kung nahimaya ba ang Ginoo. I-check nato una atong motibo, atong intention kung pang Ginoo ba gini. This is for the glory of God or para pakitang tao lang. Siguruha nga pang Ginoo nga naman aron dili makawang ang imong gibuhat or buhaton nga maayo. Kay kung naa kay giapas igsoon, naa kay gitago-taguan nagpahipi nga dili maayong motibo nga wa ra bay matago sa Ginoo, mahimong kawang, mahimong sayang ang imong gibuhat nga maayo. Because at the end of the day, hukman sa Ginoo ang atong motibo. Kung iya batang i-bless sa atong gibuhat nga maayo or wala bay resulta ang atong gibuhat nga maayo. Amen? Amen ba? So mao na igsoon. Ako nindot ni siya nga mensahe igsoon kay why nganong nakaingon ko tungod kay once makuha na to ni kaning gitawag og motibo nga mahimaya ang Ginoo. Mao bitaw na naingon si Paul igsoon nga whether you eat or drink, do it for the glory of God. Kay gusto si Pablo igsoon nga tanan natong pagabuhaton siguruhon gyud nato nga mahimaya ang Ginoo. Kay kung ang atong gibuhat igsoon bisag unsa palagi na kamaayo niya, ang atong motibo dili para mahimaya ang Ginoo igsoon, sayang ra gyud na, no? Sayang atong effort, kawang atong kwarta. Mura ra tag nagsunog og kwarta igsoon. Mura ra atong gilabay ang kwarta igsoon sa hangin. Sayang ra. Wala tay kapadulungan, walay harvest nga maayo. Kaya naman, ang atong motibo dili maayo. So again, igsoon gi-remind ta ni Lord this morning, before ta mohimog maayong butang, before ta mubuhat og maayo or mutabang sa isikataw nato, atong susihon una atong motibo kung para bagid ni sa kahimayaan sa Ginoo. Atong susihon atong motibo igsoon kung pakitang tao ba ni or pang Ginoo. Kay kung pakitang tao, kung naay nagsagol nga daotang or negatibo nga intention or naay nagpahipi bitaw nga kanang nakay giapas ba, sayang. Ayan na lang buhat na. Ayaw padayon na. Apan kung sigurado na ka nga imong motibo, Lord, kinasing-kasing ni, naluoy ko, ni tabang ko, and Lord, tanan nga naan ako, wala ko ikapanghambog. Everything I have comes from you, dipiyal ra ni mo, so ako ning buhaton para nimo Lord, nga mahimaya ka. Amen. Once imo nang buhaton ug ingana imong motibo, sigurado nga naay padulngan, naay maayong resulta
ang imong maayong gibuhat igsoon. Kay nalipay man ang Ginoo. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this morning. Salamat, Ginoo, about motibo, Ginoo. Imo ming gipahinumduman nga unsa ka mahinungdanon ang motibo sa dili pamimuhimo og mga butang. Sa dili pamimuhimo og aksyon sa unsay among buhaton, among unahon, among siguruduhon, among i-check daan among motibo kung nalipay baka. Kay kung once wa ka malipay sa among motibo, sayang among gibuhat nga maayo. So Lord, I pray to all of the viewers this time, Lord God, nga kani nga mensahe nga among nadungog karon mao ni hinungdan, Ginoo, nga dili may basta-basta mohimo nga among motibo negatibo, among motibo pakitang tao, but Lord, let it be tungod ni ini nga mensahe tanan namong pagabuhaton nga maayo, Ginoo, sa isig katao namo mutabang mi, Ginoo, ang tanan, Ginoo, buhaton namo ni aron mahimaya ka, buhaton namo ni Lord nga kinasingkasing, buhaton namo Lord nga putli among motibo nga para gyud malipay ka, aron malipay sad ka sa among gibuhat. Kay naging kasi mong pulong, Ginoo, nga hukman imo among motibo. Ikaw nga Dios, dili basta-basta mobilib, ma-impress sa mga maayong buhat, kay naa ka nagtan-aw sa motibo sa among kasing-kasing nganong amo nang gibuhat. So again, Lord God, I pray to all of the viewers this time nga nakadungog ani bisan sa mag-replay ani, Ginoo. I pray, Lord God, nga tanan nga nagtan-aw ani, Ginoo, dili mi basta-basta mo buhat og maayo nga dunay negatibo nga nagpahipi sa mong kasing-kasing. But Lord God, let it be that in everything we do, amo ning buhaton, Ginoo, para mahimaya ka, dili para mobilib ang tao, kundili para mahimuot ka, Ginoo, sa among kinabuhi, Ginoo. Kaya ang tanan nga naana mo sa gikan sa nimo, walay amo, Ginoo. Thank you, Lord. Again, thank you for your word. And Holy Spirit, thank you so much for your presence. And this time, I continue to pray to all of the viewers this time. Lord, nakakita ka sa ilang kahimtang, sa ilang sitwasyon karon. Padayon ka pagpamuhat, Ginoo. Ilang mga problema, tagaig kasulbaran, tagaig solusyon, Ginoo. Unsa man ang pinakamilagro nga ilang gikinahanglan, ora mismo, this time, Lord God. Lord, imong ipakita, imong ipasundaya, Ginoo, ang milagro nga ilang gikinahanglan karon. And this time, Lord God, I speak life, I speak blessing, I speak breakthrough, I speak salvation, I speak healing emotionally and physically, I speak deliverance, Ginoo. And Lord God, I speak miracles. Sigun sa ilang gipangayo karon, Ginoo, in Jesus mighty name. Ilang pinakanid karon nga milagro, I pray, Lord God, in Jesus name, imo kanang ihatag kanila, Ginoo, sa pangalan ni Jesus. Walay malisod nimo, Ginoo. Ingon kasi imong pulong, Lord, dili mo buo imong kamot aron dili makaabot nila, makatagbo sa ilang paginanglan. So Lord God, I pray imong kabuuton, Ginoo, ang ilang sitwasyon karon unsa man, Ginoo, ang ilang kahimtang, ilang problema, tagaig solusyon. Because I believe, Lord God, bisan unsa kagubot sa among sitwasyon, bisan unsa kalisod sa among sitwasyon, kung naa ka, kung present ka, masulbad yun na. Kay ang malisod namo, sayon na kaayo nimo, Ginoo. Lord, thank you. Og niningtak na among dawaton ang milagro. Dawaton namo ang kadaugan, kagawasan, panalangin. Dawaton namong mga kahibulungang butang, gikan kanimo sigun sa among gipangayo o gipangandoy. Dawato na mo ni Lord, uban sa dakong pagtuo. Himua lamang ming kapiyalan, angayan kasaligan. Mao kini nga among pagampo amahan, amo kining gipangayo. Gipasalamatan daan, pinagi sa ngalan ni Jesus, nga mao among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah! Praise God! That's all for this morning, mga igsoon. See you again later, basta makabakante ko. Salamat sa inyong pagpakig-uban kanako sa kahanginan, o again salamat kayo sa mga subscriber ani nga page, sa mga followers, salamat kayo mga star senders, and then salamat sa tanan nga mga followers nga nag-invite sa inyong mga friends and loved ones to follow our page. And of course, wala pa naka-subscribe sa itong YouTube channel, free to subscribe, ang link nasa caption ani nga live. After this, again, ako ning i-download, unya ako ra ning i-upload dito sa atong YouTube channel. So this time, akong ibalik tanang himaya o kadungganan sa atong buhi nga Diyos. Iyang tanan igsoon, walay ato, no? All the glory belongs to the King of Kings and Lord of Lords. And ako nagaampo igsoon nga karong adlaw puno sa kalipay, kalinaw, ug naay solusyon ang atong problema, tanan natong mga lakang giyahan sa Ginoo, ang atong buhat sa atong mga kamot, panalanginan sa Ginoo. Na late
ko brother, mga onta in terms man among anak. Okay na brad, God bless. Amping na brother, long live kanunay. And akong ikabilin kaninyo mga igso na always ampo, amping, abante. Kapila man ta madagma, walay pakialam si Lord anang madagma ta kay expected na niya. Apan excited siya nga mobangon ta every time nga madagma ta ug mupadayon hangtod sa walay katapusan. Keep safe everyone. God bless. To God be all the glory. See you next time.